33 ka mga sakyanan ang na-impound sa inusang operasyon sa Lapu-Lapu City Police, HPG-7 o CTMS sa kagahapon batok sa mga kolorom ng mga sakyanan. Si Luan Mirondina sa report. Sa ikaduhang higayon sa paglusad og simultaneous enhanced managing police operation sa dakbayan sa Lapu-Lapu, batok mga kolorom moabot sa 89 ka mga sakyanan ang naisyuhan og TOP. 173 ang nahatagan og citation tickets ug 33 ang na-impound. Sa mga na-impound, duha niini mga motor vehicle, usa ka PUJ, usa ka tricycle ug 29 ka mga motorcycles. Sa banabana sa CTMS, dili mo menos sa 500 ka mga tricycle nga mga kolorom ang nagdagan karon dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu hinungdan sa sunod-sunod nila nga mga anti-kolorom operations. Samtang gikatahong dulan usab sa usa ka gatos ka mga van nga kolorom ang padayong nagdagan sa Lapu-Lapu. Kung dili ma-eradicate na to, at least ma-minimize ni sila. No, kay paano mo po naghatag man ni og kakuya sa pasahero kay just in case kung madisgrasya, wala po sila makuha nga mga benepisyo. Kahinumduman, tulo ka semana ang milabay, ubay-ubay usab ang na-impound, naisyuhan og TOP ug nahatagan og citation tickets sa operasyon gihapon batok kolorom nga mga sakyanan. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.